26:28 sa Mateo, ingon siya diri mga igsoon, kay kini mao ang akong dugo sa pakigsaad nga igaula alang sa daghang sa kapasayloan sa mga sala. Muna mga igsoon, ang dugo ni Kristo mga igsoon mao dito ang maghatag og kapasayloan sa mga sala sa tao mga igsoon. Muna ba't ipasabot mga igsoon, walay kalabutan ang dugo may tungod sa proteksyon, o walay kalabutan ang dugo mga igsoon may tungod sa pagtabon sa kanato mga igsoon. Ang kalabutan sa dugo mga igsoon mao gid ang pagtabon sa itong mga sala, pero wala siya kalabutan may tungod sa proteksyon o may tungod sa ingon ba nga mga igsoon ba nga tabunay kami si mga hamiling nga dugo. Wala na mga igsoon, tungod kay ang kalabutan sa sala, ang kalabutan sa dugo mga igsoon mao ra gid ang may tungod sa sala. Mo na mga igsoon, kung ato kay siyang sumala sige yun sa Mateo sa atong gibasa karon nga